What's up mga bay? Welcome back to ang channel sa Ding ang Bato. Napa-vlog ko kalit. Karon na may kaabot sa balay while traveling pa uli. Nay nasaga pang among dashboard. Ay among dashcam day. Usa ka driver sa motor abusado. Dapat kani dili sir, pero dapat yun mahatagan ng diksyon, ma maabot unta or ma-share na to ning video sa LTFRB, sa LTO Cagayan de Oro. Angay tingali nga dili ni ma-renew ining iyang lisensya, tungod kay makaingon ko nga abusado as we witness the video sa nakuha sa mong dashcam. Unta ma-implement na pud tong katong kailangan ka mag-training or mag-seminar sa TISDA kung magkuha kag SP or magkuha kag lisensya. Unta ma-implemento mas sayo kay sa karon gyud magkita gini mo dagan kayo abusado nga mga driver. Musunod lang sa batas trapiko kung naay traffic kid nga nagbantay or naay traffic kid sa unahan. Sa kani nga akong share nga video nga kuha sa among dashcam, stop me sa among kuha sa among lane. Kani siya nga driver, basta kamo ni tanaw kay kamo na yung mag-decide. Kamo na yung mag-decide kung unsa ni nga driver. So hopefully ma-share na to ni video. Hopefully kani nga klase nga mga driver dili na unta ma-renew ilang mga lisensya. O hopefully kani siya og bay katong nabanggan og gisipa bay mong motor. Hopefully bay mailhan na to ni nga mailhan na to ni nga driver sa motor bay. O hopefully manubag siya sayang gibuhat sa imo. Wala man kay sayop kay imo man siyang gibadlong, imo man siyang gikorek. Siya pa nasuko. So di ba? Kung kinsa tong sayop mo pa isog, mo pa nasuko. So kamo na ibala magtanaw sa video guys. Kamo na ibala magtanaw sa video guys kung basta lagi. Aw na. Basta lagi. Kamo na ibala lagi. Narang video akong i-share sa inyo. O di ba? Abusado kayo. Siya pa ang nasayop. Siya pa ang nangilabot sa driver nga nagkorek sa iya. O kanto sa sunod, tiri lang sa Ding ang Bato. Kung inyong gipangita si Bato, tuwa na sa Senado. Bye-bye!